magbanding-banding ta kay para yung taon sad kamong duha. Dili na mo magsigig lalis, dili na mo magsigig away ba. Naman kasi nabot na mo duha ba. Bisa ko ginahanan niya lang. Uy! Mao gani. Isa ko unahan niyo. Bosyo na kasi, naki-asawa, batol pa man siya, good. Kung na ay nga kanang pag sinabot na lang mo para wala ilalis ba kay laay kayo ay misigig ka. Nakasinabot na ra ba ta atong lasa? Oh, last. Pero karon man ang gikuan. Di ko ganahan mo lagi, di ko ganahan mo. Kanang, love. Mga ligo ya talaba. Kanang kita lang duha, love. Kita lang duha, ano siya dapat? Uy, ngi. Apil jud ko no. Ay, love, magtago-tago. Ay, tala. Magtago-tagoan. Tara to. Ikaw, alam ko yung, ay, Ano ba? Ay, hindi ah, ako sige, magulyo. pag lang ako kay labot. Dili lang. Kana, ako lang hago lang para di ka mahago ba. Ako lang. Ang love. Uy, nandun mo si love. Uy. Sige. Ihap. Kaya pala ba? Oh. Tago, love. Tago, dili lang ba? Isang asa. Ipangitaon, dito ka love. Kaya di mo ko gusto magpunta ka sa lain, love. Oh. Sige. Love. Muya po. 5 lang lang ba? 1. Ay, 5 bro. Ay! 4 lang love. 30 lang love. Oh, sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Lolo, doon sa mga kalamoy. Ano na lang? Imagine na lang flower ba, flower. Ala, na-surprise ko lang! Na-surprise you ko lang! Ikaw bitaw ko. Daan pa jud ko ma-surprise yung kaya sa kumpaton. Na-surprise you ko lang! Love, thank you, love! You're welcome. Uy, Muna kang tailab! bakit? Kay, ditigat kaya duwaan! Mula sa kagtailap. Na naman, love! Dili ko ganahan katilawan. Sino na, love? Ay, joke na to siya. Nanood na ko, love! Nanood na ko! Dili, kanang mura kagtailap. Nanood na ko, love! Uy, nakunsom. Love. Pero magtang igiling ni po. Love, kinang bigot na dagat lang na! Bigot ka. Bigot na lang na, love! Di. Anak, Oh, pubusan! Buyo ay kikita magdapanay na sadta. Panay na. Mamay na sad. Apil ko. Na apil. Di apil di ko nimo ganiya. Kita na sadta. Apil ko, uy! Pusog mo kong dagan! Dili lagi pudi ako ra. kita na lang to. Ulo. Dili, kita sad kamura bitaw duha ganiya. Taan. Pagbigyan mo na. Una lagi, uy, una lagi na. Pula! Ayay ko na! Ayay ko! Kasi nagagay ko yung mga bata! Sa tadangag. Dili, nagagdangag ko. Ako sa... Napala ko! Ayay ko na. Wala lang ay! Basta naman ako eh! Basta naman na! Saman. Ayay ko. Wala na sa inyo ako! Oh, nang uli on. Ayun palayo na Yes, kita okay. madungod sa amin. Dili ako sa mga kasaya ko eh! Kanang, ari na kanang kulab eh! Di mo siya puntis na! Pasamami lang na siya puntis eh! Wala din na nagpa-swab test. Wala! Bitok ko ulit sa impiyan! Nagpa-DNA. Liyo, uy. Liyo. Ay, pagkawa, dili. Ay, dili. Pagkawa. Love, ay na na! Ay pa. May pa-DNA na to na. Kung kanang DNA. May bawaan man niya. Sa di love, this is Dili. Disney! DNA. Dili na ko anak. Oh, DNA. Love, ay na lang! Uy! Yan sama. Oh my God. Ayaw mo pagbubuhay. Ay, love! Ay, ko lang! Ayaw mo pagsibog-lubog. Ayupi lang! Ayupi! Koy! Bakit po sa gatong ganiya lang?
Ay! Ay, naman! Ako, ay! Ay, ay! Diba? Ito, masagot mo. Lagi na po kanya na. Pili siya to. Ikaw, lagi na po ito na. Kita ko lawasan. Okay, sakit yung gundali. Ah!